Sabi ng mga labanan niya eh. Nagtupak sa stove. Ang laban ko yan eh. Makalipa na lang mo dito to yung mixer. Kaya ano na sa yan eh. Katawag yan dito tuk-tuk CD. Hindi ko ay paglaba. Bay, free balaw-balaw tado. Hindi lang, bay. Kamu. Kamu sagaw? Magagad din kami ito na. Bay, mato kita saw. Magunong kita agto. Mamangot, ang takaon makamang na wabang ba? Ang takaon sila kakinsog. Sige, bay. Ang pa ka di una bay. Ano ka, bay? Kaikon man ako. Pagkasikon ko pag i-add to, magbalik ako di. Hindi magpupunta kita ubos. Sige, bay. Sige, bay. Ay, taon ang giyanan adi eh. Adi ako mag-isang kid. Na, kandingon ba nga na utaw ngaon? Iiapi ka sugbusin to. Yan ka di. Bawa ako no, bay. Boss, agaw. Na, mabaw dun bay? Boss. Agaw ka di, mao adi. Kandingon ginagaw na utaw ngaon. Ah, kainuyod ako madyo. Ay, ang bubay. Maputi. Makagwa siya lugay. Liwa mo dyan kaiong ko. Kakita sa abubay. Iong ko na nato adi. Man makita yung abubay kay magkatalikod. Manay ako sa iyog. Ta. Ikaiat hindi ako sa sawa. Mabaws. May kaya way utaw. Laon kaya ni bubay kay sa palikod manggod. Ta. Hindi ako maklaro. Kay may katalikod. Tunang kung ako nakaupo dagto. Pagdaw mo kung ngaon. Magkabi ka ba oso eh? Bay! Lugay na ito yan. Ito, katao ko din agyan na yan eh. Ako. Bay! Kumita ako to sa bubay ba? Kalaw. Lagi! Ay napit. Maanyag. Makagwa sa lugay. Bay, mabaw sa bay. Katunan ta. Mau? Kai mo na ko tubay. Ang kalaw. Kita ko sa bubay ba? Waay da mo, makaiiyapong ka. Minik mangod ako sa iyog. Nauman yan ikaw. Ay, hindi maklaro ko ba? Katunan ta? Kamu, katunan ta? Katunan ta daw. Uy, katao man adi, oy. Tao, andan niya niya. Adi kita. Kita lagi. Matao kanina dahil niya. Yan ni. Ay kalaw bay, ay napit bay. Yun bay oh, mapatay lagi bay. Ikaw basi si kalawa yan. Suwayan bay ha? Taon lagi. Ay, Mao gid ako bay ba? Ay, kai lagi ako. Mabaws. sagaw. Unai, lagi bay. Muna oy. Na. Andawon ta ko na. Di ako pag-ibay. Ay ngoya bubay ko no. Adi ako miyagi. Ay nya bubay ba. Sa bubay adi. Yan yung dun sa doy. Manikita din. Sige bay. Ikaw na bay. Sige. Gabi ka tao bay. Eh matao gid ako yan ni. Yakis Ako na kita daw. bay uy. Yes, ako ko bay. Ay, sa bali bay. May mao bay. Kita matakdag adi. Hindo tayo. Ikaw mo nansot bay uy. Kasama. Yan ba? Tapay. Tapay. Uy, pang-apas bay. Ay, nangyari bay. Pang-apas bay. Pang-apas bay. Asa ba? Ay, niya mo bay, Johnson. Ako lagi. Ay, bay bay. Uy, labo bay. Wala badi. Ako na ba bay? Ay, kung pagkasama ko bakit? Ay, tao bay. Mantik bay. Mantik bay. Mantik bay. Mantik. Ako na sa indang ko. Ano bay? Ang gapo. Bay, wala ka. Katunan ta bay. Sige bay, sige bay. Puti agaw. Grabe ka ba siya bay? Ayan, may tumyalugay sa. Grabe ka kagwas na bubay. Katunan ta bay. Katunan ta. Ta.
Bay, magini ako tulok. May kasangkab. Bay. Tulok ka lang ako. Ikaw pagkasamok bay. Boss. Kau na ibay. Kasamo. Kadunggan kita ba? Oo. Katuman ta. Katuman bay. Kato. Pagtagad ba? Boss ka. Alum. Binakagaw tiyan ni Adi. Pagkalipan ng mga labanan niya ni oy. Long mo di ko to yung migsut long mo uba. Pangkait tum. Ano man bao? Long mo nang bao na ansat. Unipig imi mayo dun san. Di ko mampano dun san. Pangko pa ng mga imayo. Ganda sagaw. Yan ni mamado. Bubay ngon. Gusto sa ngon. Wag balik ka kayo sa iyo. Kubuwas sa lugay. Yan ni kay tali ko bang gusto, unang pagkakwanta. Wado pati ato tadon. Mabadak mo kay. Ah, niyakit mo en. Ito na. Ba sinuwas. Yo, what's up mga munggoy? Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel which is Libod Viners. So sa magpa-shoutout ay kang Rizron Lucina. Shout out na kang Anfrilen Sineneng Ralon. So shoutout po rin kang Jinipin Latado Sinining. See you sa next video guys. Bye-bye. Libur Viners.